Bis kayo ba? Oy, Bajim! Oh, bating. Nakunsa mo ka diri? Ah, sorry lang ko dili bay ka maglaay man kay dito ng balay. Sorry ka pre. Ay, bay. Wag hibaw, bay. Naarabay at tabay dyan. Bisig, ambak niya ka diya, ha? Oy, Ay, bay. Ganiha, bay. Dito kus kamuhawi, bay. Pirti naghanang nangaligo. mo ba? Yung mo ning tawag ko nimo. Nagsige ko miskol nimo para nga makaistorya ta. Nga makaadto ka. Kay pirtig yun. Naghanang nga itong hubag, bay. Ah, siguro ko diha bay, lakaw mo ko diri magtawag nimo ako diha. Ako lagi na lagi kay para makasaksi yun ta ka sa akong kita nga ito nga ganahan lagi kay ka magtanaw lagi, bay. Magtanaw ka sa babae, bay. Basta sa imong una-una og naay magtanaw mo sa lain. Murag hibuan nimo. Mo ba? Dito. Yan ada ito daghang mga minlam. Awa, ko ambot lang. Unsa may putbasabot na nag-ingon mong minlam, bay? Minlam, muna siya giingon nga minyong lami. Oh, mao ba? Hinduta na, bay. O, nya usa pa bay uban na, bay. Dapat man kay daghang kay ka dito. Ate tikala bay limang ka bay kita ni ko pag ambak lagi. Ito ambak ko pag natuna sa ibabaw. Sus. May alam ka. Napating siya. Lakra kayo. Nasa dito yung mga tamsi. Nakita mo si dito bay naas ka kahuyan. Nagsige og bidit. Ano ba? Tingog. Di na oy akong gitasabot. Sa man di ay. Tamsi ba? Tambok nga sexy. Naghanag ito bay. A few minutes later. Jim, Bay. hibaw ka bay? Sa batanon ba ko bay? Nakoy uyab nga guwapa kayo. Bata pa sa kayo. Ya. Rumatay bay. Sa dugay mong panagpuyo bay. Sulti jud ko niyo masinul bay. Hingin lang ko niya bay. Gipanglabay niya ang akong mga sinina. Tanan hasta brief. Nasagbay na gunagod ang brief dito sa bintana o dito sa tagbayan. Kaya kung palayason, Ya. kung hinay na kuno kayo ko. Kaya ang gusto na niya, kanang kusog pa kayo. Puakak. Buto nga. Iya kung palayas. Ya. Nilakaw ko mga pipila ka mga lakang bay. Pero nimbalik jud ko. Ano man? Kay tungod sa mga penultiun sa karaan, ning ingon pagsulti nga, ay balik jud ko day. Kay anaa sa penultihon. Ayab tabuli, kaya akong balikon. Uy, Bayting. Oh, bay. Ako kabantay niyo, bay. Puwa mo day karon. Puway mong sapatos. Puway mong purol. Puway mong sinina. Puway mong brief. Tay mong mata gapuwa. Mura ni siya, kuan bay, kanang langgam bitaw bay nga. Kaya puwag bata, ganan siyang. Sus, ang delikado ana bay. Ay pag sige laglaag na to kay sus kontra kay nas baka bay. Patiran sungayon ka baka. Bitaw nang makakita gani kog baka, muli kay likay jud ko. Kay kagapuan ka tanan. Pero bay, wa ka kay baw. Nga. Berdero na ako. Aw maodi ay wagi ko kay baw bay matay bay. Kay ikatabang niya. Pila na may edad ni Moron? Birthday man ka. Kuan, 57. Oy. Ano sa? Ako bay, mud sa kawadon bay. Wagi ko ilay ka regalo nimo. Suma na. Ato lang taros balay kay luto lang tag manok. Kunya, magtinibuok tag manok. Ning manok ka tinibuok, pwede rin di ana ibutang. Ayaw, di ma.